RMN Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? Mo kini sa kababay nga taga Cebu City. Ang at matatampo digdasingan nga Candy. Narbay gipaday mong ninang nga duaan para nimo. Papa, uy. Dako naman ko pa. 18 na gud ko. Dili na ko hilig og duwaan pa, uy. Ay mao bitaw akong giingon niya. Make-up na gusto ning akong alaga, sir. Dili na duwaan. Ngi, dili man gud ati linlin. Na mo ni nakalisod nga wa nas mama nimo kay di manggug ko makabasa ninyong mga babae, oy. Ay, tunay nak. At nakabantay ko nga nakikauban pirmi sa eskwelahan na naigkuha na ko nimo. Kinsa man to? Nanguyab to nimo? Oh. Nak, kung maguyab-uyab na malanggani ka, pangita o ka ng kwartahan? Ayaw ng pobre kay muna slim, mubitad na to paubos. Pa. Di mo na tinuod. James. Oo, pobre mi sa akong pamilya. Pero di man tapulan. Kaning ka mo sabi. James. Og makita na nimo kindi kung sukton ka mo. James. Unsa? Naguyab-uyab na ka? Ate, ayaw pagsaba, uy. Madunggan ta ni Papa. Sorry. Day, ang ako lang ikatambag ni mo, no? Wa man ni problema nga mag-uyab-uyab ka. Pero, ayaw lang sa agad labot, ha? Kilisod na. Nag-eskwela, papaya ka. Basing makaundaon niya kasi imong eskwela. Mao gani, Pero, dako ko og pagsalig ni James ding, ha? Dako sa respeto na ako. Naibaw ko nga dili ko niya pugson anang butanga kung dili pa ko andam. James, anong nanood man ta din sa motel, uy? Mag-istorya raman ka ta. O lagi kindi. James, dool ra kaayo ka. Love ko nimo, di ba? Oh. Pwes, pamatod ini ka ron. Pakita na ko nga love ko nimo. James. Kinuo ko. Sobra naman ako sa kapuhan nga wako regla. Dili ka umabdos. Magpiti ko. Noong sa maling taon ka, day, uy. Di ba gitambaga na mantika? Tanawa ka ron. Namabdos ka. Te, ayaw lang pagsaba ni Papa, ha? O di, saon man na ni mo. O sa may sulti ni James, ana. Mundang eskwela. Unsa? Matabaho ko. Ato man yung binuhatan. Aw, ato man yung barugan. Unya si Papa? Hindi. Sa tinood lang, may kisulti ni mo sa papa na ko. Nga, magpalayo uno ko ni mo. Kay kung dili. Hindi! Si Papa. Sir? Kahit yung kay kaguha. Di ba giing na naman ka?
Napalayo na sa kong anak. Ha? Magpagkinahin lang dyan ka! Pangano na kay Dangot sa'yo? Patyon ko nito na! Ayaw pa! Hindi! Hindi! Hindi. Hindi, salamat kay nimata na ka. Si Papa. Si Papa mo. Sorry, pero gipadakop siya sa ako maginikanan. Unsa? Si Ate Linlin. Inyong katabang? Ang gipalaya sa imong papa. Kay naibawan si imong papa nga naibaw di siya bahin nato. James, ang ato anak. Kumusta? Sorry, Kindi. Nagdugo kag mayo. O, wala na nga itong anak. Unsa? Mingaw na kayo ang bahay. Wa si Papa. Wa po si Ate Linlin. Dili pa sa ko gustong matupang ni Papa. Kinahanglan ning kamot ko nga ako na lang usa. Unsa? Mupawa kasi niyo? Oo. Kay mo trabaho ko. Muundan ako giskwela. Sigurado nagdana. Oh, James. Dili na sa ko gustong mag-abot pa mi ni Papa kung makagawas sa espresuhan. Kindi na may balita nimo. Unsa man na? Nagagawas na sa prisuhan ni mong papa? Oh. Wa mo ko mahimutang nga nakagawas na sa Papa. Kumusta naman ka siya? Unsa ka kung ako siyang atuon sa Mumbai? Oh, Kindi. Pa, Kindi, anak. Pusay luwa ko. Dako kay kong sahan ni mo. Tungod sa akong kahadlok nga magkuba ang imong kaugbaon. Nagkabuhat kong nautan. Pasay luwa ko, anak. Mayo ba okay na day mo? O nabalik na ka na sa inyo? oh James, ang ako na lang gustong makitaan si Ate Linlin. Unsay full name niya kay pangitaon na to? Wara ba ko kay Baunak? Si mama man may nag-hire niya sa bata pa ka. Mao ba pa? Gusto na ako makakita niyag balik pa. Ay, susanahin lang, nak. Kalimti na lang to kay basig maayo na itong pagkahimutang. Hinoon sad. Katumanan ako eh. Candy? Oh, Ate Linlin?
anak. Pasensya nga, wa na ko magpakita nimo. Gibaharan ko ni Papa nimo. Ug nahadlo ko masultihan ka niya sa tinuod atong higayon na maong gitalaw ko. Unsi tinuod. Candy, ako mo itinuod nimong inahan. Unsa? Amiga na ko si mama nimo. Dili tinuod nga namatay siya tungod sa pagpanganak. Gisagop ka nila kinitalaw ko tong higayon. Nahadlo ko nga dili ko makahatag nimo og maayong kinabuhi. Ang gisugot ko nga mahimo nilang katabang. Para lang makakita ko si mong pagdako. Bisa daw imong pagtuo katabang ko ninyo. Unta pa sa iluon ko nimo, anak. Sukad masukad. Huwag ko maka-feel ko dun si feeling sa daay, mama. Pero nakita na ko nimo ang imong pagpangga na ako. Ikaw di ay ang tinuod na akong ginahan. Ma! Oh, anak. Yung dili ako masugot na mawa pa ka na ako, anak. Pero nahadlo ko sa posibleng buhaton sa imong ama-ama. Ayaw ka balaka. Ako'y bahala. Pasaylo ako, Kindi. Pasayloon lang di ka pa. Kung musugot ka nga kauban na to puyo si ate. Si Mama Linlin din eh. Kung maunay paagi, aron dili ka mawa na ko, sige. Di na ko mo kontra na. Thank you pa. Ma, nakadungog ka? Mag-uban na tagbalik. Salamat, Lord. Somewhere over the rainbow, way up high, there's a land that I heard of once in a lullaby. Grabe kabuutan sa Ginoo nako. Kay gibalik gihapon ko niya sa mga tao nga nagbahal nako. Karon, malipayo naming tanan. Nga wa na gitago ang akong pamilya nako. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tangko. More power, RMN.